Ayaw gid kalimot pagbuhat og original nga content. Ug usa pa ang mo pop up diha sa imong notification kanan murag dunay sobre nga pula diha. Mao nay gisuggest ni Meta nga imong lantawon. Dinhi sa mundo ni Meta kinahanglan kang mosunod sa iyang mga rules. Ang una diha mag-post kag original nga content katong wala gi music ba. Ang ikaduha diha mulantaw ka sa video then himo ning humanon ug usa ka mo like didto ug usa ka mo comment related sa iyang post. Ug unya og nagustuhan nimong maong video, pwede nimo ning i-share o kung isnasendir ka, pwede ka mohatag og star. Ang ikatulo ni ini, okay gid kayo mo appeal ka sa mga follow to follow kay gisuggest po na ni Meta. Pero kung unsay title sa inyong apilan nga grupo, kung ang nakabutang didto share video or engaging video, mo engage po ka dito sa maong grupo sa nag-post og mga video dito. Ay lisod man po ang imong giapilan nga grupo, mga OFW group, unya imong gi-share imong video dito, dili man ka OFW, dili related sa OFW ang imong content, unya imong gihatag dito, dili gini siya pwede, no? So dinhi sa kalibutan ni Meta, ligtas ang may alam. Ug usa po ni ana, kada post nimo pag human sa pulo ka views mo adto ka sa support inbox and profile og dito sa monetization, pangitao nimo og asa dapit ang imong violation. Kung wala gali mo pop up nga violation dito, pwede na nga dili na nimo dito hilabtan. So pwede okay kayo ang imong video, pero kung naay nakabutang dito nga violation, imo jud ni siyang at i-delete, no? So ingon ana ra kadali para dali ka ma-monetize dinhi. Ayaw pagdali kay gikan karon muadto sa unom ka bulan kung original ang imong video, 100% ma-invite gud ka sa ads on reel, stream ads ug uban pang mga bonuses ni Meta. So ingon ani lang mga kaigsunan, ang pagbuhat og original content, moingon sila way lami imong video, wala jud nay problema basta dunalay makaabot lang siya og 100 views og 10 reaction, pasado na ang imong video, high quality na ang imong video og nang-engage po ka. Pag once nga nang-engage ka, si Meta, ang algorithm ni Meta ang bahala mo pakatag ngadto sa imong video sa isig nimo ka content creator. Una-hunaa kung dili ka mo like sa ilaha, dili ka mo comment sa ilaha, or kung ganahan ka sa video dili ka mo share, vlogger na tantanan. Kung mag-inisipan ka, dili ka diha mo lantaw silang video, dili ka mo engage, kinsay mo suporta nimo? Bisan ako dili ti ka makitaan sa notification, dili ka mag-comment, dili ka nganong suporta man ko nimo, di ba? Katong nagsuporta nako, isukli po nako ang pagsuporta kay katong nagsuporta nako, kahibalo ko content creator po to. So ako po siyang subayon, ako pang atuon ang iyang balay ug lantawon po nako iya mga video, mo engage po ko niya. Now nasabda nimo dinhi sa kalibutan ni Meta, ag unsay dili nimo ganahan mo ay gusto ni Meta. Una-una nagmaayo, ganahan kay kag music dili gusto si Meta, ganahan kag imong video lang lantawon, no? Ganahan ka kung imong video lang lantawon, dili gusto si Meta ana. Mulantaw ka muna sa video sa uban, usa sila mulantaw sa imo. Huna-huna akong pirmi ka nag-react sa akong video, isip content creator, musukli po ko na nimo kay kabalo ko ang gikinahanglan nako, gikinahanglan nimo. Og na-monetize ko, na-monetize po ka siyempre. Dinhi sa kalibutan ni Meta, 3 to 6 months kung nagsunod ka, 101 million % ma-invite jud ka ni Meta sa iyang mga tools. Nagkasinabot ta. So kung nagkasinabot ta, binli og like ni nga video, o di kaya binli og comment, o nya binli og share. O daghang kayong salamat. Mora to.